Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, Ikaw ang nagmugna ning kalibutan sa kadagatan ug kalangitan. O Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, Ikaw ang nagmugna ning kalibutan sa kadagatan ug kalangitan. Walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran, pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Isaac, o Diyos ka namo, imong katawhan nga niluwas. Walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran, pasidunggan, pasalamatan, walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran, pasidunggan, pasalamatan, pasidunggan, pasalamatan, pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Mayong adlaw ka natong tanan og karong Sunday kay special siya kay nag-celebrate ta sa ato ang mga teachers. So Teacher Sunday. So sa ato mga teacher dira nga nagsunod sa ato ang YouTube channel diri sa The Living Christian Church. Happy Teacher Sunday natong tanan. And ang mga teachers no kay dako jud siya nagplay part sa ato ang mga kinabuhi tag sa nga kinabuhi. So kad pag sugod na tog eskwela, taas gyud siya nga time, kutob na humanta sa gikan sugod sa kinder hangtod nabot sa college, mga maestra gid ato ang kuyog og gi-dedicate gid nila ang ilang mga kinabuhi sa pagtudlo. Nagtuon sila, nag-eskwela sad sila, nagtuon sad sila. So na-appreciate gid nato ang ato ang mga teachers. So karong adlaw, since Teacher Sunday man, maghisgot ta about teachers, no? And usa sa mga ni-live nga greatest teacher sa kalibutan mao si Jesus Christ. And si Jesus Christ mismo tudlo og nagbilin sa atoa og gitawag natog sugo nga angay natong buhaton og muna ang Great Commission nga makita nato sa Matthew. Nga kitang tanan mahimo og mag-make disciple ta. Bisang asa ta. Og mo nang kitang tanan makonsider nato atong self nga mahimo tang mga
mantutudlo or teacher, especially sa gospel, kay mao may gisugo ni Jesus Christ. So ang pagluwas ni Jesucristo nato dadto sa cross, ang transform atong life, o kita na karon ang magtudlo or magsangyaw sa maayong balita dito sa mga tao. So mga nahimo tang mantutudlo sa pulong sa Ginoo. Pero ang pangutana, unsaon mo ito pagtudlo kung wala tay kaalam sa pulong sa Ginoo. So munang karon kabuntagon na ako itudlo nato tanan nga mahimo natong pwede natong itudlo, pwede nato i-teach sa ato ang pamilya, sa ato ang mga kaila, or sa atong friends kauban sa trabaho ug bisag asa. So kung na may mga Biblia, please kog abli dito sa Buhat 9, Buhat 9, 17 kuntob sa 31. So sa English, Acts 9, verses 17 to 31. So, kung nagsunod mo sa ato ang video, ako ni siyang giwali last month. Ang kaning same passage, mo ni siya ang conversion ni Apostol Pablo. Ang na-convert si Apostol Pablo, gikan sa paglitis niya sa mga Kristohanon, karon siya na ang nagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Daghan siya nagian. So muna ato ang ato ang passage karon kay atong gamiton ang example ni Apostol Pablo nga iyang gigamit iyang life testimony nga mao yang gitudlo or mao yang gipakita sa mga katawhan. Ug mo na ato ang buhaton karon, ato ang life testimony, ato ang kinabuhi atong itudlo sa katawhan. So before ta mag-start magampo sa ta, labing gamhanan nagdalaygo na mga Dios, salamat kay Ginoo ning adlaw nga imong gihatag diri kanamo. Lord, kami nagatuo nga kung wala imong tabang, lisod ka namo Ginoo, mabuhat mga butang among angay buhaton nga mahimaya imong buhi nga ngalan. Bisan sa pagbasa ug pagtuon sa imong pulong. So kung gihangyo Ginoo nga hinaut ta Lord nga imong balang Espiritu Santo, may maguban diri ka namo Ginoo samtang kami magtuon sa amuang sa imong pulong nga din na among i-apply sa among kinabuhi Ginoo. Ginoo, hinaut ta Lord nga among ikinabuhi ang kinabuhi nga imong gusto sa among kinabuhi Ginoo. Nga mao Ginoo ang pagtudlo, pagsangyaw sa imong pulong. Hinata Lord nga ang among kinabuhi Lord di lang magtuyok og nagdagan sa among kaugalingon nga gusto kun dili Ginoo kami maghuna-huna nga among kinabuhi Ginoo para sa imong kahimayaan Ginoo. Ug usahay ni Ginoo sa pagtuman sa imong mga mando ug sa imong sugo Ginoo. Hinata Lord nga amo nang matuman Ginoo. Bisan Lord sa among pagtuon karon, hinata Lord ikaw mahimaya sa buhay nga Lord. Kining tanan Lord akong gipangayo gipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Again, maayong adlaw kanatong tanan. Kung namoy Biblia, atong ablihon dito sa Acts 9:17 to 31. So ako ni siyang basahon in English gihapon, New Living Translation, ya ato ra ni translate later. Kay para masabtan, lisod man gud ang Cebuano, magisod kog basa, magisod kog litok. So gingon dira sa pulong sa Ginoo dire sa Buhat 9:17 to 31, Acts 9:17 to 31. So then Ananias went to the house and entered it. Placing his hand on Saul, he said, "Brother Saul, the Lord Jesus, who appeared to you on the road as you were coming here, has sent me so that you may see again and be filled with the Holy Spirit." So, way back no, hibaw ko nga ato na ning giwali last month, but ato lang hinumduman nga nahitabo ni Apostol Pablo, nagdala siya letter padung sa Damascus para iyang i-present sa mga high priest para naa sila'y katungod na maun sa man prisuhon ang mga Kristohanon nga nagsangya about ni Jesus Christ. Pero pag adto niya sa road sa Damascus, unsa nahitabo, nagpakita sa Jesucristo niya, nabuta si Apostol Pablo og karon ang Ginoo nagsugo ni Ananias nga moadto ni Apostol Pablo ug mo na itong gibasa ron nga si Ananias ni adto iyang giampungan si Apostol Pablo. Unya 18, immediately something like scales fell from Saul's eyes and he could see again. He got up and was baptized. So nakakita, pag-ampo ni Ananias, may something natagag siyang mata, o niya, nakakita na siya, o niya nagpabautismo na siya. In 19, after taking some food, he regained his strength. Then Saul spent several days with disciples in Damascus. At once, he began to preach in the synagogue that Jesus is the Son of God. So after ato, nakamata na siya, nakakita na siya, nikaon siya, na-restore niya yung kusog, unyan. Kuyog siya sa mga disciples sa
dito sa Damascus, unya nagpreach na dayon siya sa pulong sa Ginoo, di ba? Nindot kayo ang testimony ni Apostol Pablo, pagkahuman niya convert, diretso na dayon siya. So 21, all those who heard him were astonished and asked, isn't it the man who raised havoc in Jerusalem and those who called his name, and hasn't he come here to take the prisoners to the chief priest? So again, ang mga tao nahibong ni Apostol Pablo, nga mo man ni siya ang naggubot dito sa Jerusalem, nga nangay gini sila katungod nga pwede na ta prisuhon, so man nahitabo so ng mga tao nahibong. But si Apostol Pablo ni padayon gihapon siya og sangyaw. Pero again, ang mga leader, ang mga priest na suko kay dili sila ka-contest ni Apostol Pablo, so ang nahitabo ilang giplat nga patyon si Apostol Pablo, and then kato na kinumdum mo nga gilower siya sa basket sa mga tao sa Damascus. Unya nagpadayon. Unya padayon ta diri sa 26 ningon siya. When he came to Jerusalem, so niadto na si Apostol Pablo sa Jerusalem, he tried to join the disciples, but they were afraid of him, not believing that he really was a disciple. So bisan ang mga disipulo dito sa Jerusalem, wa sila nituo sa conversion ni Apostol Pablo, nahadlok sila. Pero kisa to yung gipada sa Ginoo na sad, una si Ananias, sunod si Barnabas. So muna ningon si Barnabas sa 27. But Barnabas took him and brought him to the apostles. He told them how Saul on his journey had seen the Lord, and the Lord had spoken to him, and how in Damascus he had preached fearlessly in the name of Jesus. So ni-vouch siya si Barnabas, ni-support si Barnabas ni Apostol Pablo. No? Kanumdum mo sa ato ang wali last month nga, we need to support each other, na magbuhat og community to support each other. So Saul stayed tungod sa gibuhat ni Barnabas, naka-stay siya sa Jerusalem ug nagpadayon siya og sangyaw sa pulong sa Ginoo, hantod the same ang nahitabo niya dito sa Damascus. Nasuko ang mga high priest, patyon na sad siya, hantod niadto na sad si Paul sa Tarsus para safe na siya. So in 31, then the church through Judea, Galilee, and Samaria enjoyed the time of peace and was strengthened, living in the fear of the Lord, and encouraged the Holy Spirit. By the Holy Spirit, it increased in number. So nanaghan ang mga magtotoo dito sa Jerusalem. So again, ngayon ibalik man ta ani nga passage nga ato naman giwali last yun. So kumbaga, nagpasalamat ko kay free topic ta karon, anya Teacher Sunday pa jud. So murag ma-connect nato ang ato ang lesson or ato ang teaching or ang word nato karon sa last natong giwali last month. Og mo na ang life ni Apostol Pablo nga naghatag og testimony nga dakog impact sa mga katawhan. Una, si Apostol Pablo bati ang iyang tumong, pero ang Ginoo nay plano sa iyaha. Unya ang nahitabo mo na to nga instead of siya mo'y mangaway or siya mo'y manglitis sa mga tao sa mga Kristohanon, ang nahitabo siya na nagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Kumbaga plot twist ba, kumbaga nabali ang story sa life ni Apostol Pablo. Unya, mura siya the same sa atua. Kumbaga kung atong life before si Christ, ambot kog inani ba og nakadawat mo sa Ginoo, og same ba ni Apostol Pablo nga ang life nato sa una lahi ra gyud sa atong life karon nga naa na ta diha ni Kristo. Mo na atong hisgutan ang ato ang testimony nga naman kay nangutan naman ta unsa man ako i-teach kung teacher ta bisag unsaon na to di gid nato malimod or di nato malikayan nga mahimo gid tang mantutudlo. Whether we like it or not, in the future, kung sa mga batanon or sa mga inahandra, magtudlo gid sa itong mga anak ug maayo nga pamatasan or unsa angay natong itudlo sa ilaha. Unsa atong nakatunan mo sa natong gitudlo sa ilaha, di ba? Pero karon ang pangutana, sa dihang gisugo ta ni Jesus Christ sa Great Commission to make disciples, unsa man akong itudlo. So way lain kundi ang pulong sa Ginoo, pero unsa man ako pagsugod? Mo ginatong problema, unsa man ako pagsugod? So kani simple, tudloan nato tamong tanan, kitang tanan makat-on nga ang ato ang testimony atong igamit mo atong itudlo sa ubang tao. Ngano man importante nga atong testimony kay bawta sa dihang giusab ta sa Ginoo. Ang nakoy mga reason sayon ra kayo because pwede na to siya ma-share bisang sa gamay nga time lang. Pwede na to siya ma-teach bisan sa gamay nga time lang. Ma-teach siya to ang gospel pinaagi sa tong kinabuhi bisang gamay ra tong oras. Kumbaga 30 minutes, 20 minutes, pwede gani 15 to 10 minutes
Depende ra gyud yon sa nato pagtudlo ang ato ang gospel pinagi sa ato ang kinabuhi. Unya, di siya required og daghang nga scriptures, which is wala kon ingon ha nga di ta magbasa or di ta mag-memorize og scriptures, di ta magamit og scriptures. Pero sa kani nga case, di siya gikinahanglan og daghan kayo nga scriptures nga daghan memorize on, di ba? Ambot if naka-appeal mo mga evangelistic nga training, daghan kay kag-memorize on, Romans, mga John, mga inana, para lang gid makatudlo ta sa pulong sa Ginoo. Pero kani, ang testimony nato life, ato lang yung verse nga ato ang na-memorize nga kanang moy naka-usab sa tong kinabuhi. Again, sa ato man. So, ikatulo. So, since imuha ni siyang story, it's difficult for people to makontra sila. Kaya imuha man ng story, di ba? Imuha man ng kinabuhi. Lain sa gayo, mag-baptize na si mong kinabuhi, imuha man ng experience, di ba? So, kana, bisa gamay rin mong oras, wala kay na kung bisan starter, bisan bago pa ka nakaila sa Ginoo, pwede na yun diretso. Same sa life ni Apostle Pablo. But si Apostle Pablo has been, nagtuon na gina siya sa pulong sa Ginoo, so nakaibaw na gina siya sa pulong sa Ginoo, memorize na siya ng mga butanga. Pero ang iyang life, no, ato nakita din, nahimong testimony sa ubang tao, bisag nahadlok sila, but then, nadoy kausaban sa mga tao. Og mo na ato ang gamiton, ang kausaban nga gihatag sa Ginoo sa tua. Og lastly, it can stand alone as a witness, and it can use as part of the gospel presentation. Mo dyan pinaka-importante, ang gospel, which is ato ang gituhoan, ang ato ang foundation sa atong pagkakristohanon. Ang pagkamatay, ang pag-anhin ni Jesus Christ, ang iyang pagpakamatay, ang iyang pagkabanhaw, o ang iyang pagsaad sa iyang pagbalik, ug mao na ang maayong balita ang atong isangyaw dira. Ug mao na ato ang gituuhan. Ug mao na binaagi sa ato ang life testimony ug giunsa ta pag-usab sa Ginoo, giunsa ta pagluwas sa Ginoo, mo atong itudlo sa mga katawhan. So naitulo ka butang nga angay nato so kung namoy mga papel or ballpen or notebook or pencil, ilista lang ninyo ang tulo ka butang nga angay nimo buhaton. Og dungan ta og recall sa ato ang gitawag nato og sa dihang na-meet nato si Jesus Christ. Sama ni Apostol Pablo, di ba? Dire sa road sa Damascus nagpakita si Jesus Christ. Karon kita giunsa man nato pagdawat. Og mismo ako mo share sad ko sa ako ang testimony para atong tanan. So mo ni atong i-teach, no mo natong itudlo ang gospel pinaagi sa ato ang mga testimony. So una, before I receive Christ. So iswat dira, before I receive Christ. And then i-recall ang imong kinabuhi sa dihang wala pay Kristo sa imong kinabuhi. I-recall. Ato i-recall ang wala pay Kristo sa tong kinabuhi. Unsa man atong mga binuhatan. Pwede nimo i-highlight ang imong mga di maayong mga butang. Pwede sad nga may highlight kasi mo mga ayong nga butang, pero later on makaibaw man ta nga dili man na it's about works, di ba? It's about unsa gibuhat ni Jesus Christ ngadto sa cross. So ibutang dira. Pwede ibutang nimo dira sa una kusugay ko musugal, kusugay ko manigarilyo, kusugay ko mo inom, bisag unsa mga vices nga dili makapahimaya sa Ginoo. Isuwat dira. Mo nato ang karaan nga kinabuhi. Sa kaninga case kang Apostol Pablo, unsa man si Apostol Pablo? Si Apostol Pablo iyang mga gipang persecute ang mga Kristohanon. Nagdala siya og letter para iyang i-present sa high priest para unsaon man para prisuhon ang mga mutuo or magsangyaw ni Jesus Christ. Mo na ang past life ni Apostol Pablo. So unsa man ang imuhang past life? So again, pwede nimo i-highlight dira ang imuhang mga bati or nindot basta past life before nimo na receive si Jesus Christ. So iswat dira. Mana? Ikaduha, how I receive Christ as my Lord and personal Savior or encounter nato ni Jesus Christ. Giunsa man nimo pag-receive si Jesus Christ. Pwede nimo ma-recall ang story. Pwede mo ingon ka nga kano sa man nimo nadawat si Jesus Christ, kano sa man na-introduce si Jesus Christ in mo life. Pwede imo ingnon nga kailan naman ko ni Jesus Christ pero na duty time nga nay pastor or nay church leader or ako ang igsuon, akong mama, akong papa, iya kong palingko dito, iya kong gistoryan about sa gugma ni Jesus Christ nga nagpakamatay siya ngadto sa cross, niya akong gidawat si Jesus Christ. Sa ako nga case, mo share ko, akong na receive si Jesus Christ sa usa ka camp. Pero dili ito siya
something bag-o sa ako ngano man kaya kung papa pastor man. So kung papa sige na ginagsangyaw sa kuha sa maayong balita so kay pagabata pa ko. Pero na jud night time nga nag-join ko og usa ka camp 2005 dito sa Cebu nga. Na pastor ni Wally. The same message nga, the same verse nga gigamit sa kong papa nga iya i-share sa ako permente. What you something bag-o pero nay something good nga nausab sa akong kinabuhi sa diyang ni-decide ko dito nga akong gidawat ang Ginoo. So pwede na to dre emphasize no story kinsa man i-share nimo imong igsuon or ni-appeal lang ka sa church, gi-invite na ka sa church, niya nay pastor or nay ni-duol nimo. Or pwede na sad nagbasa ka sa Bible no lain-lain matag story again. Ato aning story, ato ang experience ni Christ mo ay ato ang i-share sa uban para ma-teach na to ang gospel sa mga katawhan. So how I receive Christ or encounter with Christ, personal encounter with Christ. Dire ato emphasize is what dira no sa inyo mga notes. Emphasize how much God loves you. Yun sa man kapagigugma sa Ginoo. Again, muna pagpakamatay nga sa cross, kita magkasasala, pero napakamatay siya nga sa cross, di ba? Muna, emphasize gyud ang gugma sa Ginoo kay mao ginay nagluwas na to ang iyang gugma sa dihang iyang gihatag iyang bugtong anak nga si Jesucristo nga mao ay nagpakamatay nga sa cross. Unya, turning point sa imong life, unsa may turning point? Ang uban no kay hapit sila mamatay mo nang ilang gidawat ng Ginoo. But again, lain-lain taog story. Pwede ang uban sa hospital na, ang uban naglingkod ra, nagkaon, ang uban kay nagbasa og Bible, ang uban bisag unsa. So again, turning point ikay nakaibaw na isuwat dra, i-recall unsa may turning point. Kanus aman to, sa man tong adlaw. Kanus agi ko nakadawat sa Ginoo. Unya, lastly, i-highlight pod ang someone nga nahimong instrumental in your salvation. Pwede nimo i-mention dra kinsa tong nga pastor, imo ba itong igsuon, imo ba itong igagaw, ibutang mo dra. So, simple ra kayo. So again, una, unsa to, before imong life ni Christ, imong kinabuhi sa una, and then karon naka-encounter na ka ni Christ, kinsa may mga tao nga nagsangyaw nimo, kinsa may nagtudlo nimo, giunsa man, unsa may setting, unsa may panghitabo. Again, imuhang story, ikay nakahibaw. Lastly, after I receive Jesus Christ, after ato nga pangitabo nga imong gidawat si Jesus Christ. Unsa na may nahitabo? So again, highlight positive changes that took place in your life. Talk about isulti dra, isuwat dra ang mga attitude nga nausab. So kung sa una bisyoso ka imong ginon nga murag karon murag naghinay-hinay nagkawa kay ngano man makonsensya nako murag kuanan ko sa Holy Spirit, i-convict ko sa Holy Spirit nga di maayo akong gibuhat. Unya, serving God, no? Asa na man ka karon, nag-serve na ba ka sa church? Pinaagi sa bisag unsa nga ministry, isuwat dira unsa na imong gibuhat. Or asa na ka nag-fellowship, asa na ka nagsimbahan, or minaw sa YouTube. Ako magminawan na gigo sa YouTube sa The Living Christian Church permanente. Unya, lastly, nag-share sa gospel o nag-share na ba ka sa gospel or kung mao na ni ang start, no? So again, atong i-recall, ay ilista sa mga butang dira, unsa mga butang, mga attitude change, mga nana. Unsa imong kinabuhi sa una karon lahi na nga nana si Christ. Musimba na. So again, kana nga butang. So again, recall atong notes. Una, before I receive Christ. Second, how I receive Christ. Giunsa pag nimo pag-receive si Christ. And lastly, after I receive Christ, unsa may mga changes in my life. So muna, ang life testimony nga atong i-share. So i-recall og tanawa og basaha. And then, ang buhaton, imo siyang i-construct or imo siyang itarong nga pwede siya mahimo nimo, nga pwede nimong i-share, nga ma-teach ang gospel nga sama sad sa pag-share sa anang tao, sa tao nga nag-share nimo sa gospel nga karon nga naa ka nagdawat na ka sa Ginoo. So inana ka simple, inana. Pero karon, before we proceed sa kaning testimony, sa katong mga naminaw karon nga nagduha-duha ug wa pagid kay bawo nga ay inana di ay or wa pa ko kadawat gid sa Ginoo, wa pa ko share sa gospel. So maybe this time mo ni siya ang time nga
ang gihin sa Ginoo sa imong kinabuhi. Let me share to you ang life again before ni Apostle Pablo. Kinsa siya? Mo siya ang mga nag-persecute sa mga Kristohanon, but then suddenly ang Ginoo iyang na-encounter, iyang gidawat og nausab ang iyang kinabuhi. Ni Apostle Pablo og nagsugod siya og alagad sa Ginoo, nag-share sa pulong sa Ginoo. Karon even ang iyang mga letters dito sa mga churches sa una naa na karon sa Bible. So again, let me share to you nga ang atong kinabuhi, no, sa dihang gimugna ta sa Ginoo, nindot ang iyang plano sa atong kinabuhi. Pero tungod sa sala, nahimulag ta sa Ginoo. Ang atong relasyon sa Ginoo nahimulag. Ug di ta kaingon nga wa man koy sala kay nga naman makasala man gyud ta, di ba? Kitang tanan. So nahimulag ta sa Ginoo. Pero ta dakong gugma sa Ginoo, iyang gipadala ang iyang anak nga si Jesus Christ nga mooy nagpas-an sa atong mga sala ngadto sa cross para mabalik ang atong relasyon diha sa Ginoo. Ang ato alang buhaton ingon sa John 3:16, whoever believes in Him will have eternal life. Pagtuo, pagsalig. Unsa may tuhuan, unsa may pagsalig. Kaya pwede man kami nga, tuo man ko sa Ginoo. Ang pasabot nga pagtuoan ni nga ang buhat ni Jesucristo ngadto sa cross, nga pagpakamatay sa cross, enough na para luwason. Nga dili ang atong action nga makaluwas na to, kundi ang pagpakamatay ni Jesucristo ngadto sa cross. Unya, ang pagrepent is pasabot mutuyok sa tong karaan nga kinabuhi. Ug mo ni ang life changes, di ba? After nimo na receive si Jesus Christ, life changes. Nya unsay nahitabo? Imong gitalikdan ang imong karaan nga kinabuhi, ang imong karaan nga kinabuhi. Again, ang atong goal dili is perfection nga di gid makasala, di ba? Kay nga naman makasala man gid ta kinamtan ning kalibutan. Pero atong goal diri is dili na ta mudwell or dili na ta maglangoy-langoy sa sala, dili na ta comfortable nga magpakasala, no? Kay nga naman kikibaw ta nga ang Ginoo gipakamatyan nato mga sala. Munang di na ta ganahan, di na ta mo take pleasure sa ato ang mga ginabuhat or sa mga sala nato sa una. Ug munang naikausaban sa itong kinabuhi. So, nag-challenge ako ngayon, minaw mo, nga wala pa mo nakadawat sa Ginoo. Kasi karon dawata, ang gugma sa Ginoo, sa dihang nagpakamatay siya ngadto sa cross para sa itong mga sala. Pangunta na, unsaon man ako pagdawat si Jesus Christ? Again, unsa man ito pag-communicate ang Ginoo? Simple as by praying, di ba? By praying. Ampo sa Ginoo, pangayog, pasaylo sa itong mga sala, unya, dawata. Imaginan nga dawaton nimo ang Ginoo ang iyang pulong nga siya na ang ato ang Ginoo ug mangluluwas, Lord and Master, ug siya na ang nagkontrol ug nagdiktar sa ato ang nagdiktar sa ato ang mga kinabuhi ug dili na to mga kagalingon. Nana lang, through prayer. Pwede nimo buhaton karon, pwede nimo buhaton unya anytime. But again, dapat heartily nga imong dawaton ang Ginoo nga nituo ka nga iyang pagpakamatay ngadto sa cross. Enough na para maluwas ang imong kinabuhi. So muna siya ang ato ang ma-teach, no, dito sa ato ang mga higala, sa atong mga kaigsuonan, sa atong pamilya, sa atong mga igsuon, di ba? Simple pero ako nagtuo nga ang Ginoo magamit gyud sa ato. So muna ang start, muna ang sinugdanan lang sa ato ang pag-teach sa pulong sa Ginoo. And then sugod ana, pwede ta mo join og mga Bible study, mga lesson, unsa na to pagsabot ang Bible, unsa na pag-interpret, unsa na to pagtudlo. Pwede ta mo apil ana para kita sad mismo magtudlo ta. Again, akong giingon nga kitang tanan nahimo tang teacher sa dihang giluwas ta sa Ginoo. Nga naman gisugo man ta sa Ginoo nga to make disciples ug mo na ang pagsangyaw sa iyang pulong ug ang maayong balita. Ug kitang tanan misag mismo ang atong mga pamilya, atong mga mas younger generation nagtan-aw nato. So munang gamit atong testimony, atong kinabuhi, atong isangyaw ang pulong sa Ginoo. Again, Happy Teacher Sunday, o hinatunta nga atong ma-teach o atong matudlo ang maayong balita, pinagi sa atong mga kinabuhi, sa atong testimony, sa atong mga isigka, igsuon. Nagampo ta? Labing gamhanan og dalaygon ng mga Dios. Salamat Lord, again, sa imong pulong. Din Lord, pinumdum sa mua
Nabisan ang testimony namo Ginoo sa dihang imong giluwas Ginoo. Pwede siya mahimong tool, pwede siya mahimong magamit namo nga pwede namong isangyaw or ma-share ang imong pulong Ginoo pinagi sa among life testimony. And again Lord, dili lang dira mo stop ang pagsangyaw sa imong pulong kundi padayon lang Ginoo. Usa lang ni sa mga paagi nga diin kami mutuman sa imong sugo diri ka namo Ginoo. Mo nang pagtudlo o pagsangyaw sa imong buhi nga ngalan sa imong pulong Ginoo ngadto sa mga katawhan. Again Lord, gamita ang mga tagsa-tagsa nga kinabuhi Ginoo. Pinagi sa imong balang Espiritu Santo tagay mi og sakto nga kusog og lig-on og dili unta mi maulaw sa pagsangyaw sa imong pulong. Kinauta Lord, pinagi sa imong balang Espiritu Santo mo kanay mag-usab sa mga Ginoo. Again, among ibalik ang tangan dunong og himaya Ginoo sa ngalan ni Kristo Jesus among Ginoo mangluluwas. Amen ug amen. Walay rason na dili ka pagabayamon. Walay rason na dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Diyos ni Abraham, Diyos ni